Birhen sa Lourdes, ang mahal nga Birhen Maria nagpakita kang Saint Bernadette Soubirous dito sa Lourdes, France niadtong 1858. Ang mensahe sa mahal nga Birhen Maria mao ang una, pagampo; ikaduha, penitensya; ug ang ikatutulo, ang pagpaligon sa kamatuoran mahitungod sa Immaculada Concepcion kon putli walay buling nga pagpanamko ni Santa Ana kang Santa Maria. Nga giproklamar ni Papa Pio IX niadtong Disyembre 8, 1854, pinagi sa dokumento nga Ineffabilis Dios, nilatin kini ang hubad sa Binisaya, dili matukib nga Dios. Nagpamatuod kini nga ang mahal nga Birhen Maria gipanamkon nga walay sala nga panulundon. Sa Lucas Kapitulo 1 versikulo 28, niadto ang anghel kaniya og miingon, paglipay, ang Ginoo naguban og nagpanalangin kanimo pag-ayo. Pagampo og penitensya nagpahinumdum kini kanato alang sa atong kaluwasan. Sa San Mateo 3:2, si San Juan Magbubunyag nagahuwag kanato, hinulsuli ug biyai ninyo ang inyong mga sala, kay hapit na maghari ang Dios. Dito sa Lourdes, France, naidapit dito na nibuskwak ang milagrosong tubig na gigamit sa pag-ayo sa mga masakiton. Ang mahal nga Birhen Maria sa Lourdes misulti ngadto ni Bernadette, wala ko magsaad nga himuon kang malipayon niining kalibutana, kundili dito sa langit. Mga si San Pablo sa iyang sulat ngadto sa taga-Colosas 3:2, matod pa ni San Pablo, huna-hunaa ang mga butang langit nun, dili ang yutanon. Ang kapistahan sa Birhen sa Lourdes karong adlaw Pebrero 11, pista karon sa Punta sa Lourdes Paris, Punta Princesa dinhi sa Cebu City. Gisaulog o giila usab nga adlaw sa mga masakiton sa tibuok kalibutan, worthy of the sick. Malipayong pagsaulog sa Birhen sa Lourdes kanatong tanan.